lollipop! Wow! Lollipop? Jim, na ay lollipop, Jim. Lami kayo na siya. Mga untag lollipop, Jim. Kuha tayo isa? Di man na ato, ha? Sige lang, gutom naman. Masapan ta saging, ana, oh. Dili man na masuko ang saging. Masuko manguna siya, good. Gutom na kaayo, Jim. Mukaon ta, manguha ta. Masapan na gitana. Wala may tao dili. Kuha ko, Jim, oy. Gutom kaayo. Ikaw? Paniti, kuya. Sige, panitan tigig isa. Isa lang. Dito kasapanan niya? Kasapanan taan eh. Ito man. Ay, gahi man ni Jim. Lami na siya, kuya. Lami man ni. No. Wala pa ko kanan na, kuya. Ako gani. Wala pa gani ko ka tilawan ni sa sukad-sukad. Gutom na ko, kuya, oy. Ako gani. Wala ko ka tilawan ni Jim. Ikaw, nakatilaw na kaani nga ni Jim. Karon pa po. Dara, oh. Lami, no. Samis, kuya, no? Kuha po ko kuha. Kini day ako kini. Na. Kini day ako Pink lang yan yung sulod, kuya. Oh, sa iya man ang color, Jim. Sa saging man ang color. Color pink man ang saging. Wala kasabanan ni kuya? Dili, kuha man tayo siya? Dili, oy, gutom naman kaayo. No. Jim lang yan na yung mga kuya, oh. Wow! Ang sarap! Super yummy! Kaon! Kaon, Jim! Hutun tani! Dali na ito nigurot kay daghan pa man. Kayo ko, Jim! Lami kayo ko, Jim, oh! Kayo, Jim, oh! Kayo! Anak ta, ikaw gunit ani, diya na si mga isa kakamot. Anak daw ta. Anak. Napa ko'y isa nga nahibalan. Jimmy, napa man ko'y nahibalan. Ang naman to, be? Anak, katong kuan, dula man ni, anak, ikaw gunit ani. Anak, dito sa pikas kamot ibutang. Anak ni man, ayaw. Ano, sige. Busugan na nato. Uy, busog na kaayo ko ikaw. Busog na pug kaayo. Ipon daw nato pila ka buok. Sige, kabalo na kay hap. Oh, dito ka sa pikas. Nga. Sige, ikaw una is. Sige. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27, 28, 29, 30 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 41, 42 42? 42! Wow! 42! Ay, tawagon na nato si Papa kay daghan kayo og lulip. Papa! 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 Wala lagi si Papa, Jim. Papa! Papa! Mga anak? Pa? Papa! Papa! Dami lollipop. Asa mo ka na ni? Diri abo nga pa. Abo nga sa saging. Papa, kaon ka pa. Paninton tika isa pa. Pwede dahil na. May kayo pa, oh? Kayo. May kayo. Papa. Pa. Yummy. Asa lollipop eh. Yummy kay pa, yummy. Di mo na lingin mo pa, oh. Anong naman ipahak? Ingana man dyan ang lollipop na may busay, na ipahak. Pero lamig kayo, ha? Man si mama ni mo? Wala man may kabalo. Naglaag, nagdula raman mi ni Jimmy dire. Nakita mi ani, oh. Nakita man mi ani. Gutom naman mi. Tawagan si mama ni mo para makakaon po. Ma! Tawagan ninyo. Mama! Tawagan si mama? Mama? Ato alang ta ni. Mama si mama ni mo para makakaon po. Mama! Mama! Tawagan. Mama! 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 Dili mo matubag si mama pa. Dili mo Mama! Usga! Mama! Ma! Asa naman akong mga anak, oy?
Hala. Nadungog na ko, nanawag sila asap. Mga bata ada pip. Mama! Mama! Ma! Mama! Asa man ni mga bata? Mama! Ma! Ma! Abi? Mama! Oh, anak! Hanap mama Ano mo. naman kayo rin? Mama, Takay kay lulipap mo. Asaman mo gi? Bunga Wala, saging. asaman mo gi ka Bunga na saging, ma. na? Bunga saging. Namunga dong Ang saging. saging na munga og lulipap. Uy, basin nang kinawat ninyo na. Abot mo. Di man may mga ngot. Ano nakakaulpog ka? Tagaangay ko nila. May tayo no. Ano uy, orange? May tayo no. Daghang pa kayo. Unsa flavor sa imo ha? Orange. Ha? Orange. Unsa flavor? Wala naman ipahak. Sige lang. Unsa flavor ana lami Pingkin kayo. niya mo, pingkin. Lami kayo. Pingkin niya mo, ma. Ah, lami kayo. Naraday mo diri ha, gani haraday mo Ma, diri. pingkin mo ba? Nanawag man ko sa imo hama, ganihara man ko Ang imong nanawag. mga anak ganihara daghan na kay gikaon nila oh. Na. Lamo Gutom man may ma. inyo nang gikawat. Gutom man may. Wala oy, gutuman me. Gani basin kinawat ninyo na inyo nang Dili oy. ginatan. Bunga man na sa saging ma. Aday saging mamunga og lulipap. Kaman na mo dili. Oy, ikaw basin di kay nagkuan ni mga bata gisudluan nimo kawat-kawat. Wala oy, tilawi na kauna na imo ha. Alkan si kayo. Basin kinawat ni maapil ko sa inyong mga Sige. kuan. Ito na si Sige Jimmy. Papa oh. Sige Jimmy, iana imong kuan, iana imong kuan. Uy, kasakan mo anak ba basin nanay tag 3, 4, 5, 6, 7. Gay pa. Mo kasi nila. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yay! Uy, tagay pug ko ninyo kay bisag dako na kumukaon pug ko anang lulipap. Diyan si mama pa. 9. 7. Mga pa, ako yata sa mga pa, be. Ako na din. 9. Ako, yan ni. Ako, yan. Ayan. Dili na lang kumakaon kay nakakaon naman ko. Bahin na yun. Isa. Bay kay ihatag na to sa mga bata dito, silingan na to. Sobra naman ni ako, apa. Pa, sobra naman ni ako, ah. Isa lang inyong kaunon sa isa ka adlaw ha. Kay kung inyo nangot doon, madaot ang inyong unsay madaot? Tit. Unsay Mapaywa mo yung mga ngipon. Tit. Mapaywa mo yung mga ngipon. Inyo pang sa moton. tapos kung inyo pa yun ang kaunon, kay mutaas inyong Sugar. sugar. Unsay resulta kung mutaas inyong sugar? Diabetic. Na mag-diabetic mo. Dapat mo inom og tubig. Unsay kumakaon ana? Unsay buhaton? Inom og water. Unsa pa gyud? Mag-inom og coke. Dili mag-toothbrush kay para makuha ang mga nisuksok sa ngipon kay Dili madaot. Kay kaunon sa ulod. Sige na, uli Sige na, na. muli na ta. Tara na. Tara. Muli na ta pa? Muli na ta kay namang tagkuan.